abot na pang sa pang-airport nagpa-rescue dahil ko sa kung wala mang required time down and then nangadto na mig ICM namalit ug mga groceries na mga umpulit mi dayon sa kubo ingabot ko sa miadto na lang mamat ang mga pagumangkon ding miabot ang akong anak mamat sa akong mga pagumangkon for the long time nga wala mi makita and then at last nagkakita nami sa akong mga anak and then himamat sa mga manghod sa mga igsuon and then na ng pagkapalis pasundo na ko nila then biyahe nami para Balilihan namit akong kamagwangan si Catherine dayon himamat sa mga then pag-abot sa balay himamat sa mga ubang pagumangkon and then diha na ang the very emotional moment naabtan na kung akong iyaan nga wala na. So accept the fact na lang nga dili man ta mo magdugay aning kalibutan. So that's it. Bakasyon nga wala malingaw pero at least nakita ang mga pamilya.